Atan. Ako. Dapar. Boy. Dapar. Ayo. Ako. Ayo. Si. Ako. Unsa ganito mong dapar? Lako no be. Dapar. Apay. Apal. Sipon. Ako. Ko. Boy. Ako dapar. Ako. Ako. Ko. Si. Yo. Si. Si. Nitan. Ha? Boy. Ang kansang kahoy? One. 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 Two. Two. Yo. Three. Three. Boy. Four. Boy. Five. Boy. Five. Five. Boy. Six. Boy. Six lagi. Ayawa. Tay. Atang na imong head. Yo. Ikaw, Nitan. ikaw ne? Boy. One. Pinaghay, inaghay. Ayo. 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 Dayon. Le? Yo. Ako. Yo. Tatay. Angkol. Kako na ba angkol? Ito na. Dili na. Angkol. 4,900 ko anong uli-uli mo? Eh? Kuha man ron. Points. Tanawon. Aw. Ayam. Kuwens. Bam. Tambal bata Bugs. lang galit sila nga. Ano wa pa na gini-reply? Ikaw, agoy. Ayaw, bad na. Wala, kita kas video oh. Oh. Naghay. Hi sa video. Gracias nga. Paning kwarta. Sige, stop sending manguda.